ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita. Aron di panilngan sa dugo sa katawhan, karon atuan siya dito sa kalangitan. Naganda mo puluyan sa tanan nga balahan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaulog nalilon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaulog nalilon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaulog nalilon ang nagtuman, kuhaulog nalilon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Nining takna sa kagabihon o Dios, sa gihapon kami maghatag mga pagdaig pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay himayaon pagadaygon og alagaron. Ikaw ang Dios nga mahimong hari sa among mga kinabuhi. Naghangyo kami kanimo o Dios nga magapanalangin ka niini nga programa og kining estasyon. Nga unta mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti o Dios nga ang mga naminaw, imong tandugon ang ilang mga hunahuna o kasing-kasing nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong nimo nga ilang ginapamatian, ug unta sila imong pagakabigon sa makaduol diha kanimo, ug unya magapangalagad. Ikalipay namo og pasalamatan ang imong paghatag pagtubag sa among mga pag-ampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami maghahatag sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat kaninyong tanan nga kanunay nagasunod dinhi sa ato nga programa. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalanlaing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa gihapon sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinaka-main portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay, sir, good PM. Happy New Year sa inyo dinha sa estasyonan sa radyo ug sa tanang suki nga naminaw dinhi sa inyong programa. Salamat sa pagbasa, sir. Si Daryl di ini. Okay, daghang kaayong salamat, Daryl, no, sa inyong pagsunod sa atong programa. Kapatay basahon, Brajon, gikaluyan gyud in town nga nakalampas kita sa tuig 2023 ug karon ni ana pudda sa 2024. Hope nga kini nga programa magpabilin sa gihapon ining tuig 2024. Okay. Ang Ginoo ray na kuana na, ang Dios ray na sayod mahitungod ana, apan amo lang gikinahanglan
ang inyong mga pag-ampo base dinhi sa ato nga radio ministry aron ang Ginoo magadungog sa atong mga paghangyo niya. Okay, sir, maayong gabi ug Happy New Year. Manguta ka pangutana man di ini. So dili lang usa nato ni kuan no kay naa naman tay gipasaligan god atong gitiksan nga ato nga kuan atong tubagon ang iyang pangutana. Last text nga ako nga basahon no. Sir pangutana daig hapon okay. Well, mga higala si Brother Libby sa dili pa magaiban sad og pipila ka mga text message di as iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby malili usa nimo diha ang atong monitor aron atong mahibaw-an kung ining dapita mga nasuras kalibutan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener sa radio og mga viewers sa Facebook no. Kabong tanan mga higala kinasingkasing mo na mo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Niya mo lang ipahinumdom nga palihog atong i-share mga higala nga ato sa atong mga friend ang ato nga programa para sab sila ma-blessed pinaagi sa ilang pagtan-aw o pagpaminaw sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay, adto ta sa pagbasa nining pipila ka mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, atong nakita dinhi si Gloria Ferrer, Brad John, Brad Lib, pangumusta sa akong mga igsuon sa Upper Nailon. Sila si Nelson Lipon o Virgie Olivar sa kayang Happy New Year kanunay kanatong tanan. Ikan kang Gloria Ferrer ni sa Toledo City. Niapod si Cheneth Roigas Alburo. Happy New Year Kuya John o Kuya Libby. Okay, God bless you. Happy New Year po ma'am. Kumusta ma'am ang New Year na to ron? Happy New Year Ma'am Cheneth Alburo. Yeah, I mean, siya din nga siya, God bless you and your family this year, 2024. Hope so. Niya po dato nakita din si Runrun Lauron Adrilim watching from Tabuan, Cebu City. God bless ninyo ang araangkol. So may gabi nyo diya dong na di mo sa Tabuan karon. Niya siguro napasla si Dong Marvin dia uban sa iyang pinag-asawa si Papa Mario o uban pang naa sa Tabuan karon Pastor Lauron o Jo siguro na adiha. So tanan nga na adiha maayong gabi inyong tanan. Salamat sa inyong pagtanaw. O niya sad si Selvia Brizo. Happy Year mga igsoon. So Happy New Year. Niya ato ta mga higala ato nilang taon ang pikas nga screen og kadiyot ato ning tan-awon ang mga kahigalaan nato dinhi. Okay, niya di ato nakita si Rebecca Aliocod Torres. Happy New Year, God bless. Okay, ato ning tan-awon ang mga nag-heart og nag-like niya si Adrelim, si Nuna Hani Monterde Punay, niya sad si Vinisa Velces de los Santos, Abner Dualio, Cheneth Roigas Alboro, niya sad si Ariston Boyno, Rebecca Aliocod Torres, niya pod si Brother Ronilo Itang, Pedro Golina Rosales, niya po si Scout Ranger Senior si Resagani ni Aratzia ang Scout Ranger diha sa Kabangkalan. Niya ang mensahe nga nagdilaab may gabi no Brother Jimmy Ronises. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad, si James Laluces, niya po si Sir Jason Punay, niya si Welski ML Kun Guande. Niasa nakikuban nato si Maricel Oftana, si Noipi Moreno, niya po si Brother Johnny
mainit. Sylvia Beriso unya si Jevni Jerez sa Malate. So muna ito nakita nga managlay karon niya pod si Lilita Espinosa. So good evening no Sister Lilita Espinosa. Niya ato paginintan-awon mga higala ni ay mensahe nga hingdangat niya gikan kang Brother Noype Moreno. Ang iyang mensahe ni kay Noype good kay si Brother Ropino Moreno. Good evening, Brad Libby, Brad John, Brad Isaw. Og naminaw, naminaw kapag laom sa Jesus is our hope. Please pa-shout out ko sa taga Makinhas, Baybay City. All is the out there, especially Tropoli Amor family. God bless. Salamat sa pagbasa. Niya may isang gabi diya ni diya sa Baybay City ato mga nagapaminaw karon sa atong programa. Kamuntanan diya na lang. Welcome sa ato nga tulumanon. O niya ni pay atong basahon. Happy New Year to Empleo family. Kang Papa Riming, Mama Adorasyon, James Rigani Empleo sa Kalubian, Leyte. Okay. Ito pa yung tanaw ng uban. Wala na no. So pwede mo makasend gyapog mga mensahe gala kay ato lang ng anamon pagbasa no ang inyong mga importante nga mensahe nga inyong gipadangat dinhi sa atong tulumanon. Ya, ato nakita si Benisa Belches de los Santos. Niya ato pa ni tanaw ni niya pa yung mga bagong niya pod si Bing Punay. Ato sang nakita dinhi si okay. Ato ta sa pagparinsunahan kung ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, Brother Levi, daghang salamat no. Adto tay gala sa paghatag og atensyon ni ining pangutana no ato ning tagaan og pagtagad karon. By the way, ang atong sender karon si Brother Joselito. So, good evening Brother Joselito and Happy New Year. Hope nga okay ra gid karon uban sa imong kaabanan nga naminaw karon sa atong programa. Well, ato ning basahon. Mangutan na ko sir, maluwas pa ba di ay ang taong dautan? Kaysa pagkatinuod lang, katulon ako mapriso. Salamat si Joselito ni. Okay, daghang kayong salamat Brother Joselito no sa imong gitext dire. Unya ikaw ron ang matagaan og pansin sa tanan nato nga mga viewers, sa tanan nato nga mga listeners, og sa tanan nga naghatag og atensyon niining atong programa. Wala kong balikan, mangutan na ko sir, maluwas ba pabadiay ang tao nga dautan kaysa pagkatinuod lang katulon ako mapriso? Salamat si Joselito ni. Okay, daghang kayong salamat Brother Joselito no sa imuhang pangutana. Ang imong pangutana nga maluwas pa ba diay ang taong dautan? Yes, maluwas pa na siya basta mubiya lang siya sa iyang pagkadautan. Kay wa man gyoy handom ang Dios nga iyang luwason ang mga dautan. Ang luwason niya ang mga makasasala nga naghinulsol sa ilang mga sala, naghinulsol sa ilang pagkadautan. Usang imong pangutana, maluwas pa ba diay ang tao nga dautan? Yes, maluwas na kung siya mubiya sa iyahang pagkadautan. Kung atong basahon dinhi sa Ezekiel kapitulo 27 bersikulo Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 27 o 28, ingon niini Brother Joselito ang gisulti dinhi sa Ezekiel kapitulo 18 no, bersikulo 27 o 28 niya ang gipamulong Brother Joselito sa
18:27 and 28 sa Ezekiel. Akong basaw na, ingon man usab sa diha nga ang daotang tao. Remember ha? Ingon man usab sa diha nga ang daotang tao. Oh, tandaan nimo na kay ang imo ra bang pangutana, maluwas pa ba di ay sir ang tao nga daotan kaysa pagkatinuod lang katulon ako mapriso. Bisag ka 20 ka pa na priso, Brother Joselito, maluwas gihapon ka. Pero pamatii lang ang mga butang nga gipasabot o gisaysay dinhi sa Biblia. Akong balikan na Ezekiel 18:27-28 nagingon, ingon man usab sa diha nga ang daotang tao mutalikod gikan sa iyang tanang kadautan. Himani ha, ang daotang tao mutalikod sa iyang tanang kadautan nga iyang nahimo og magabuhat ni anang nahasubay sa balaod ug matarong, siya magaluwas sa iyang kalag nga buhi. Tandaan nato na nga muna ang pasalig dinhi bala ang kasulatan. Sa 28 atong basahon nagingon, tungod kay siya nagapamalandong og mitalikod gikan sa tanan niyang kalapasan nga iyang gihimo, siya sa pagkamatuod mabuhi siya og dili mamatay. But pasabot dili malaglag. Og kay dili man malaglag ay aba siyempre maluwas. Maluwas ba ang taong daotan? Yes, maluwas na siya kung siya maghinulsol og magbiya sa iyang pagkadaotan. Sumala sa atong ginabasa og kana gipasaligan sa Dios og dili mahitabo nga ang Dios mamakak o dili mahitabo nga kita biguon sa Dios sa iyang mga pulong nga nabitawan sa iyahang baba. Ngani, kung imong tan-aw dinhi sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18, ingon niini ang katahom ug kanindot sa pasalig sa Dios sa usa ka taong daotan, usa ka tawo nga makasasala. Kung atong tan-aw dinhi sigon sa gisulti sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18, o mauni ang imuhang tan-aon, Brother Joselito, nagingon, umari kamo karon usahon ta paghusay bisan unsa kapula sa inyong sala papution ingon sa niebe. Nindot kaayo ni nga pasalig sa Ginoo og laumi nga ang Dios dili gayod magbakak, dili gayod mamakak. Nga bisan pa sa ato pagkaitom o pagkadautan, pagkahugaw sa atong kinabuhi, gisaaran ta sa Dios nga papution ta sama sa niebe. Og tungod niya na atong sabton og atong hunahunaon kung asa man, kinsa man ang tagaan sa Dios sa kapasayloan sa iyang sa atong mga sala. Kung atong basahon sumala sa Isaias 55:6 ug 7, nag-ingon, pabiyai sa daotan ang iyang dalan og sa tawo nga dili matarong og pabalika siya kang Hiyuba og siya maluoy kaniya og sa madagayaon gayon. Ang 55:6 nag-ingon, pangitaan niyo Hiyuba samtang hikaplagan pa, sangpitan ninyo siya samtang anaa pa sa duol. Muna sa 6. Ang 7 nag-ingon, pabiyai sa daotan ang iyang dalan og sa tawo nga dili matarong og sa iyang hunahuna og pabalikas siya kang Hiyuba og siya maluoy kaniya og sa madagayaon siya mo pasaylog gayod. So ang gigarantiyahan og gipasaligan sa Dios nga iyang pasayloon kadtong nagabiya sa pagkadaotan. Nag-ingon, pabiyai sa daotan ang iyang dalan og sa tawo nga dili matarong og pabalikas siya kang Hiyuba. Kanang termino o pulong nga pabalikas siya but ang pasabot nga nawala na dinhi sa Biblia. Adunay pasumbingay sa gitawag og prodigal son, diin sa nahurot na ang tanan niyang kabtangan nga napanunod niya sa iyahang amahan, nakanibati siya og tuman nga kalisod, og tungod sa kalisod nakahuna-huna siya pagbalik sa puder sa iyang amahan, dili aron ilhon siya pagbalik ingon nga anak, kundi ingon na nga sulugoon aron lang siya makakaon sa maayo nga pagkaon. Apan sa wa pa siya gani maabot sa ilang puluy-anan nalantawan sa iyang amahan, gikalipay siya, gidawat siya sa iyang amahan o gipakumbirahan siya. Ngani nagselos ang iyang igsuon
nga siya wa gyud hinuon ihawi, wa kumbirahi unya ang iyang igsuon nga nag-usik-usik sa katagayunan, mao hinuon ang gikumbirahan. Ang buot di pasabot nga usa ka taong dautan sumala sa Isaiah 59:2 nag-ingon, apan ang inyong mga sala mo'y nakapahamulag o nakapalayo kaninyo sa inyong Dios. Busa tungod sa kadautan sa tao, ang tao nahilayo, ang tao nahimulag sa Dios, apan sa diha nga ang tao magkinahanglan nga siya mubalik sa pagpangalagad sa Ginoo, ang pasalig sumala sa Isaiah 55:7 nag-ingon, pabiyai sa dautan sa ang iyang dalan ug sa tao nga dili matarong, og pabalika siya kang Hiuba, og si Hiuba mo pasaylo kaniya sa madagayaon gayon. Ang tao nahilayo sa Dios tungod sa iyang mga sala, pero pabalikon lang tas Ginoo og diha ihatag sa Dios ang iyang kapasayloan. Ug kinsay pasayloon sa Dios? Ang makasasala. Ang dautan mo iyahang pasayloon, Munay pasayloon sa Dios. Kinsa man tong iyang pasayloon? Ang dautan nga naghinulsol, ang dautan nga nagbiya sa iyahang pagkadautan. Hinumdumi mga kaigsunan, kalipay sa Dios ang usa ka dautan, usa ka makasasala mutalikod sa pagkadautan ug magkinabuhi diha sa pagkamatarong. Hinumdumi ninyo nga usa sa mga babae nga dautan nga gihisgutan dinis Biblia, kung sa Tagalog pagitawag siya og patutot, og sa laing pagkasulti babae na mababa ang lipad, o kung sa sinultihan pa sa mga karaan sa una nga atong mabati, usa ka babaeng burikat. Pero wa man sa Ginoo tan-awa unsay iyang kadautan, wala tan-awa sa Ginoo kung unsay iyang binuhatan. Ang gilantaw sa Dios mao ang naa sa iyang hunahuna ug kasing-kasing. Sa diha nga gihatod siya sa mga tawo nga buot nga mopatay niya, ug unya nangutana si Ginoong Hesus, unsa bay hinungdan nga kining babayhanaa inyo man nga pagabatuon? Nanugid ang mga tawo, nagsulti sila mauni mauna, ug ang ilang gipanulti diha kang Ginoong Hesus tinuod. Sa walay daghan nga pagsukit-sukit, iyang gisulat ang iyang mga ngalan diha sa yuta, og unya humanya og sulat miingon siya, kinsa ninyo ang walay sala mo'y muuna sa pagbato ni ining babayhanaa. Sa simple uyano kaayo nga pamaagi sa pagsulti sa pulong sa Dios sa pagministeryo, ang mga makasasala ilang nakaplagan ang ilang kaugalingon nga sila sa mga makasasala og dautan, ug tungod niya na nanguli sila nga nahibalo sila sa ilang kaugalingon nga siya dautan ug makasasala. Ug unya si Ginoong Hesus na lamang ug si Maria ang nahabilin, si Maria Magdalena, ug nangutana si Ginoong Hesus, babay, nakahukom ba sila og silot batok kanimo? Ug unya si Maria Magdalena miingon, wala, Senyor. Ug miingon si Ginoong Hesus, dili usab ako makahukom og silot batok kanimo, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Si Kristo nagsulti, dili pud ko makahukom og silot bato kanimo, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Nganong wala man hukmi ni Kristo kining babayhanaa, nga kun imo ning tan-awon sa kasaysayan usa ka babaeng mananapaw, usa ka babaeng immoralidad, ug imong makita nga kanang matanga sa kinaiya sa usa ka babae, muguba na og daghang mga pamilya, mudala na og daghang kasamok taliwala sa bana ug asawa, kay lagi siya mga bitay, mananapaw. Apan wa sa Ginoo lantawa, sa pag-ingon niya nakahukom ba sila og silot bato kanimo, nag-ingon sad ang babae, wala, Senyor. Ingon si Ginoong Hesus, dili sad ko makahukom og silot bato kanimo, lakaw og ayaw na pagpakasala. Ingon niini ang simple nga mensahe ni Kristo ngadto sa mga taong dautan, sa usa ka taong dautan, sa usa ka taong makasasala, lakaw og ayaw na pagpakasala. Busa Brother Joselito, matud pa nimo sa tinuod lang katulo na ko mapriso, bisag ka 20 ka pa mapriso, welcome kagihapon diya sa Ginoo. Andam siyang mudawat kanimo
kun imong biyaan ang imuhang pagkadautan, imong hinulsulan ang imong mga kasalanan, og timan-ing nga ang Dios nagpaabot ni bisan kinsang mga makasasala, kay ang pasalig sa Dios bisan unsa kapula sa inyong sala papution sama sa niebe. Karon ngano nga kining babae nga makasasala angay og bagay nagyud unta siyang pagahukman, pero nganong wa kahukmi tungod kay ang paghukom sa mga makasasala wala paning abot. Ang panahon nga niabot nato ang panahon sa paghinulsol, ang panahon sa atong pagkaluwas. Kay ang panahon sa paghukom awahin na sa panahon nga moabot sa ato sa atong pagkaluwas, busa karunta magkinabuhi og kaluwasan aron ta mga luwas. Ang kaluwasan wala kanay bayad nga gitagana sa Dios alang sa tanan, pero nagkinahanglan lang pod nga atong kinabuhian. Sama pananglitan, gusto kang mahimong abogado, gusto kang mahimong engineer, gusto kang mahimong doktor, apan dili ka mo eskwela, unsaon manimo pagka-abogado, pagka-engineer o pagka-doktor nga wa ka man mo eskwela. Sa samang pagkaagi, gusto kang maluwas, apan wa ka magkinabuhi og kaluwasan, unsaon manimo ang pagkaluwas. Ang dautan maluwas pa ba? Maluwas kung siya maghinulsol, maluwas siya kung mubiya siya sa iyang pagkadautan. Remember, sa Juan 3:16 ug 17 nagingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Tamis ug nindot kaayo nga pamation kining mga butanga. Nagingon, aron nga ang tanan, tandaan ha, aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Kinsay makahatag niya na? Si Kristo nagsulti siya Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. Diha kang Kristo, maangkon mo, maangkon sa tao ang kaluwasan, maangkon sa tao ang kinabuhing walay katapusan. Nagingon ang Juan 3:16, and whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Sa versikulo 17 sa Juan 3:17 nagingon, kay gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, dili aron pagahukman ang kalibutan kundili sa pagluwas hinuon sa kalibutan. Busag giluwas na ta ni Kristo. Panahuna nga mubiya ta sa atong pagkadautan, panahunang maghinulsulta, panahuna nga mubiya ta sa pagpakasala, kay giluwas na ta ni Kristo gikan sa atong mga sala. Maong giingnan niya usa ka babaeng patutot, lakaw og ayaw na pagpakasala. Kung imong tan-awon ang gihisgutan dinhi mga kaigsunan, usa kini ka pribilehiyo natong tanan nga aduna patay kay gayunan nga maluwas, busa magkinabuhi ita alang sa kaluwasan, tungod kay ang kaluwasan libre ka na nga walay bayad ug nagkinahanglan lang nga ato kanang kinabuhian. Atong talikdan ang sala ug kita mo alagad diha kang Kristo aron kita mga luwas. Kung imong basahon sumala sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 17, nagingon, busa ang tao nga naa na kang Kristo, siya bag-o nang binuhat, hinunoa ang daang mga butang na nagpangagi na o ang bag-ong mga butang nahiabot na. Handuma higala nga ikaw mahimo unta nga ana-ana kang Kristo. Kay matud pa, busa kun ang tao ana-ana kang Kristo, siya bag-o nang binuhat, hinunoa ang tanang mga butang nangagi na ug ang bag-ong mga butang nahiabot na. Unsa man tong mga butanga nga niagi na, katong imong pagpakasala, katong imong pagkadautan, motoy ning agi na, ug ang bag-ong butang nga gisgutan mao ang pagkausab ug sa imong pagkabag-o diha kang Kristo. Kung ang tao mubiya sa pagpakasala, ang daang mga butang nagapangagi na, ang iyang pagkadautan pasayloon ug dawaton siya sa Dios. Na naghisgot man gud og sala, ato ra gud ning palalom-laluman. Unsa man gud ay ni ang sala?
Kung atong basahon ang nanang Juan Kapitulo 3, versikulo 4, nagingon, kay ang tanan nga nagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala, maumay paglapas sa sugo. Busad diha sa pagkamalinapason sa tao sa sugo sa Dios, hinungdan nga siya nakasala. Nganong nakasala siya? Kay iyang gilapas ang sugo sa Dios. Mao nga ang gisulti ni Kristo, lakaw og ayaw na pagpakasala, meaning lakaw og ayaw na pagsupak sa sugo sa Dios. Kay ang giilang nga sala, mauman ang paglapas sa sugo sa Dios. Busa kung kaniadto nagmalinapason ka sa kasuguan sa Dios, apan kay naghinulsol ka, mubiya kas pagdautan, muduol ka di kang Kristo, matud pa sa Biblia, ikaw usa ka bag-o nang binuhat, gisgutan, kay ang tanang mga butang nangagi na o ang bag-ong mga butang nahiabot na. Busa gusto ka ba higalang mausab og mabag-o diha kang Kristo? Himua ka na karon, ayaw paglangay-langay, ayaw pagdugay-dugay, kay wa ka masayod kundiin kutob o asa kutob ang imo og ang ako nga kinabuhi. Kami higala sa among pagdagandagan ni Brother Lee. I don't know kung unsa kadaghan ang iyahang nasinati na eksperyensyahan o nasaksihan diha sa dalan. Kagabi, kagahapon lang sa hapon, gikan ko sa Bible study, unya paingon ako dire. Doon nagyoy akong nasundan. In town, naggunit-gunit pa, nagdalas iyang pan nga pinalit, nga iyahang gigunitan, kuan niya unya, giipit niya sa manubila, apan kusog-kusog pud ang iyang dagan, og unya nahitabo man nga ang iro ning labang. Astilan na balintong gyud ang motor og ang tao na labay og ang iro na matay. Sa ning urong nako, unya wa gid ko magdugay kay di ko kaako nga magsud-ong og dugay sa tao nga wa na gyud maglihok. Wa nay unsa-unsa da gitapukan sa daghang mga tao. Niingon na lang ko nga ang aerop o ang taga-ambulance na lang anak mo'y patanduga ninyo. Ayaw lang ninyong tanduga kay musamot hinuon og kadelikado. Tuan na maghay gitawagan. Ingon nila, tuan na boss, gitawagan na. Nakuhulatan na lang taod-taod ni ana to. Pero wa ko kaagwanta og dugay tungod kay sa akong tan-aw. Patay naman gyud siguro ni kay dako pong tao ang akong hunahuna, basig na largos pagkaatake og unsa, kay wa naman gyud siya maglihok. Sa samang pagkaagi higala, ang atong kinabuhi dili siguro, ug kay dili siguro ang atong kinabuhi, mintras karon buhi pa ta, magpasiguro ta, kay wa nay kasiguruhan kung patay na, pero karong buhi pa ta, magpasiguro ta alang sa atong kaluwasan. Busa mo duol ta og moalaga diha kang Kristo, atong likayan og atong biyaan ang pagkadautan, kay si Kristo nagapaabot og nagahulat kanato nga kitang tanan mo duol diha kaniya. Mao nang gisgutan sa 5:17 kadang Korinto, kung ang tao anaa na kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang na nagpangagi na, hinunua ang bag-ong butang nagsingabot na. Busa bag-uha ang imong kinabuhi diha kang Kristo. Bisan sa imong pagkamakasasala, bisan sa imong pagkadautan, bisan nabilanggo ka, katulo, Brother Joselito, apan sa gihapon ang Dios andam nga mopasaylo diha kanimo. Ngani gisgutan dinhi sumala sa Efeso Kapitulo 4, unya versikulo 21 nagingon. Efeso 4:21 hanggang 25 nagingon dinhi kung ugaling tinuod man nga kamo nakadungog mahitungod kaniya og ang gikatudloan diha kaniya, maingon nga ang kamatuoran anaa kang Kristo, anaa kang Hesus. Timan ang kamatuoran anaa kang Ginoong Hesus. Kay ang kamaturan naaman kang Ginoong Hesus, ayaw pagduha-duha sa pagduol diha kang Ginoong Hesus, kay naa kaniya ang kamatuoran. Kung ato pang padayon nagbasa ningon, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang pagawi sa kinabuhi o nga nadunot pinaagis malimbongong pagpangibog
Niya malimbong og pagpangibog og magbag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan. Ang tuyo sa Ginoo magbag-o, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang paggidawi sa kinabuhi o nga nadunot pinagi sa malimbong og pagpangibog. Unya nag-ingon dinhi, og isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga tungod niini sa pagkamatarong ug pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang tuyo sa Ginoo mausab ug mabag-o ta. Dunay mga tao karon nga naghuna-huna sila nga nabon agin na, nausab na sila, nabag-o na. Pero sa ila ra nang huna-huna, pero diha sa ilang kinabuhi o relasyon sa Ginoo wala pa. Nganuman kay dinhi gustos Ginoong mausab ta, mabag-o ta, pinaagi kang Kristo. Kay siya lang ang makapasaylo o makahinlo sa tanan natong kahugawan. Nan karon sa una sawa pa ka nag-ila sa imong kaugalingon nga born again ka, unsa may gisulti diha, ka sa una imong gilapas ang adlawng igpapahulay, karon nga nagtuo kang na born again ka, naglapas ra gihapon ka. Ket unsa man na pagka born again, together again ra gihapon. Sa una imong gilapas ang napulo ka sugo, karon naguna-una ka nga born again ka na, mao gihapon naglapas kas na po kasugo, born again ba? Dili, together again. Sa una imong gilapas ang muwa itugot sa Dios nga kaunon kay imong gikaon. Karon nga na born again ka na sa imong una-una, nagkaon ra gihapon ka sa gidili sa Ginoo. Ang labas niya na together again, dili born again. Ang gisulti nini, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dalapas sa inyong karaang pagaywi sa kinabuhi ug nga nadunot pinaagi sa malimbongong pagpangibog ug magbag-o kamo diha sa espiritu sa inyong salabutan. Kinahanglan ang tao mausab og mabag-o diha siya kang Kristo, bisan unsa niya kadautan, bisan unsa niya ka makasasala, siya hangpon og dawaton sa atong Ginoo Hesus. Mamanggani ang gisgutan sumala sa Nunang Juan Kapitulo 1 versikulo 9. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o nga tungod nini magahinlo kanato sa tanang pagkadili makatarangwanon o sa madagayaon gayon siya mo pasaylo kanato. Ang Dios desidido mo pasaylo. Ang Dios mo desidido mo usab og mo bag-o, mo hinlo sa atong mga nahugawan nga kinabuhi. Pero ang kadaghanan lang sa tao dili desidido. Ang Dios lang ang desidido. O bitawng nagsulti si Kristo og kining maayong balita may tungod sa gingharian, igawali ngadto sa tibuok kalibutan. Kay desidido ang Dios nga mga luwas kita, mao hinungdan nga pawalihan tas maayong balita. Unsa maning maayong balita? Roma 1:16 nagingon, kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Unsa kining maayong balita? Mao ang gahom sa Dios, ang kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Tungod ni ana higala, tuhoe nga si Kristo mo'y musab o mubag-o sa imong kinabuhi. Si Kristo ang Dios mudawat nimo muhinlo bisan pa sa atong mga pagkadautan. Tungod niya na ang gisulti sumala sa Santiago 1:21 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan o dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala gipamatian mo ang pulong sa Dios, dawatan ni kay matud pa arang makaluwas sa atong mga kalag. Kung natong basahon, Herwianon 3:15 nagingon, samtang ginaingon pa karong adlaw, inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon niyadtong pagpangsupil nila bato kanako. Higala, nadungog og nabati muna ang pulong sa Dios, ingon nga mo'y tingog nga nagsulti og nagtawag kanato karon, tuguti nga imo kining kinabuhian, alagad dihas Ginoo, bisan sa atong pagkadautan, dawaton ta sa Dios og kita mga luwas. Daghang salamat Brother Joselito uban sa tanang mga naminaw karon. May the Lord God bless us. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw sa natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby.
Okay, dengan salamat Brother John. Ya, salamat po sa nindot nga pangutana, no? So, sa di pa ko mo hatag og dugang tubag mga higala ato sa ning lantawon makadiyot, no? Kining atong nakita sa screen atong mga kaigsunan nga nakig-uban karong gabi na. Okay, ni si Brother Joseph, ni si Rachel Aragon, maayong gabi sa tanan, Happy New Year. Niya po si James Lalusis, ang iyang mensahe, maayong gabi mga brad, ug sa tanan nga nagasunod nini nga programa, God bless. Niya ato ni basahon si Brother Joseph Kimno, o igsuon, maluwas gyud. Maluwas gyud ang tao kung siya maghinulsol. Kung siya maghinulsol gyud sa iyang mga daotang buhat. Kay maluoy baya ang Dios, kay siya gugmaman. Igsuon sa unang Juan 4:8, basta isurrender nato sa iyaha ang tanan natong mga sala, mangayo tagpasaylos Ginoo, mao hinuon nay gusto sa Dios. Igsuon kanang tao nga muangkon siya sa iyang pagkamakasasala, o mangayo siyag pasaylos Ginoo, o ang Ginoo mo pasaylo gayud. Kun isugid ta ang atong masala, siya kasaligan o makatarunganon gayud, nga tungod ni ana mo pasaylo sa atong mga sala o maghinlo kanato gikan sa tanang pagkadili, makatarunganon. God bless you son. Aniya ni pay atong tan-awon. Okay, morning ang mensahe. Sumadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Naghisgot siya nga kapila to siya na priso ba John? Katulo. Tulo. Aniya iyang giangkon nga kasala gid siya. Maluwas ba dai ko isa to na pagterm? Maluwas ba? Maluwas pa ba di ay ang taong dautan? Okay, salamat no. Maluwas pa ba di ay ang taong dautan? So dili gud maluwas sigala, basta di ta maghinulsol, di ta mobiya sa tong pagkadautan. Pero samtang aberte pa ang adlaw sa kaluwasan, onya mobiya ta sa atong pagkadautan, maghinulsol ta, aw maluwas ta. Kay gi-ofiran man tas Ginoo, gitanyagan man ta og kaluwasan, samtang wa pa masirang kaluwasan. Samtang buhi pa ta, unya kamao ta maghinulsol, maluwas ta mga higala, bisan kinsa nato, bisag unsa pa ta ka makasasala, bisag unsa pa kadaotan ang atong nahimo, maluwas ta. Atong basahon na god, ang atong basahon mga higala kining maayong balita nga Biblia. Kining makita sa Ezekiel kapitulo 18. Kanya tuguti ko nga ako kining Bible akong basahon kay nindot man sa kayo pagkasulti dinhi. Akong sugdon sa pagbasa sa versikulo 21. Apan kun ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo og mutuman sa tanan kong mga sugo og magbuhat subay sa balaod, sa katarong maluwas siya. Klaro na deklarasyon nas Ginoo. Muna gingon sa 21, siya namulong ani. Ang gisulti niya akong sublion. Apan kon ang taong dautan maghinulsol sa iyang tanang sala nga iyang nahimo, human siya maghinulsol og mutuman sa tanan kong mga sugo og magbuhat subay sa balaod og sa katarong maluwas siya. Pagkanindot anang giingon si Ginoo, maluwas di ay higala mo nandita magpakawa sa paglaom. Bisan pag unsa kapulas atong sala,
Kay sa Isaias 1:18, bisag lubos pa ka ng mapula, papution sa Dios sama sa nibe, og iyang papution sama sa maputing balhibo sa karnero. Mo nandito magpakawalas paglaom. Na gani atong i-continue basa o. Naging sa versikulo 22. Hikalimtan sa hingpit ang tanan niyang mga sala, og tungod sa pagkamatarong nga iyang nahimo, maluwas siya. Pagkanindot sa pasalig si Ginoo, unsay mahitabo sa dihang pasaylo o tas Ginoo? Hikalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala. Di na gito hinumdumas Ginoo once nga gipasaylo na sa Dios ang atong mga sala. Bisan pag pila na kagatos ang atong napatay, pila na ka krimen nga atong nahimo, nga grabing kadautan, mga heinous crime pa ang atong nahimo higala. Ayaw pagpakawala sa paglaom. Kay ang pulong si Ginoo, nagsaad siya nato, naggarantiya nga ang bisan kinsang dautan nga tao nga mobiya sa iyang pagkadautan, pasayloon sa Dios. Sunindot kay na kita nagkalilain man makasalanan ato nahimo. Tungod kay sa Roma 3:23, ang tanang tao nakasala man. Ako tao, kamusad tao. Tanang tao nakasala. O sa Roma 5:12, nakasala tang tanan. Nagkalilain ang mga sala, ang pagkadautan nga atong nahimo. Pero nagsaad ang Dios nga ang taong dautan, kung biyaan niya ang iyang dautan nga mga buhat, maluwas siya, mga higala. Hikalimtan sa hingpit ang tanan tang sala, ang tanan niyang mga sala, og tungod sa pagkamatarong nga iyang nahimo, maluwas siya. Nagpasabot na nga ang taong dautan kinahanglan siya magmatarong, mangayo og pasaylo siya mga sala, maghinulsol o niya, magsubay na sa pagkamatarong, subay na sa tanang balaod. Sumasto na basa ganiha sa versikulo 21. Dili kay maghinulsol ta, na may mga tao nga maghinulsol sa pagkadautan, napay mga pastor magwali, maghinulsol tas atong mga sala. Pero pagkahumag hinulsol, moingon nang wala na nang kasuguan, wala na nang balaod. Pero ang Biblia nagsulti nga matod pa dinhi nga sa 21, ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala ngayong nahimo, og mutuman sa tanan kong mga sugo, og magbuhat siya subay sa balaod sa katarong, maluwas siya. So nagpasabot na ang taong maluwas unya sa adlaw sa paghukom sa Ginoo. Kadtong taong mibiya, naghinulsol siyang pagkadautan, mibiya siyang buhat nga dautan, sa dihang mibiya na siya, nadawat na niyang kapasiluan sa sala, magtuma na siya subay sa balaod sa Ginoo. O niya, ang gingos Biblia, gipasaligan ta nga hikalimtan sa Dios. Gayon ang 23, dili ako malipay nga mamatay ang usak ka makasasala, hinunoa palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang sala, aron maluwas siya, nag-ingon ang Ginoo. Tiyaw mo na higala, dili malipay ang Dios kung ang usak ka taong dautan mamatay diha sa iyang pagkadautan, diha sa iyang sala. Di malipay ang Dios. Kay kung mamatay gud ang tao diha sa iyang paglapas-lapas sa balaod sa Ginoo, automatic naman na nga ang iyang nabuhat samtang buhi pa siya, munay mo determinar niya sa adlaw sa katapusan, malangit ba siyang maimperno. Human nabugto ang atong kinabuhi,
o niya na atas paglunang sa pagpakasala, paglapas sa sugo, bisag kinsa pang inilang tao sa kalibutan, bisag kinsa pang religious leader dinining kalibutana, di na makahimo sa paghangyo sa Dios aron mapasaylo ang sala ni anang tawhana. Sa diha nga namatay siya sa pagpakasala, sa adlaw unya sa paghukom sa Ginoo, kanang nabuhat niyang sala, maunay iyang panubagon, o ang pinadayag 21 a 22 versikulo 12, sa pagbalik ni Kristo ning kalibutana, magdala si Kristo ganti, ihatag sa matag usa, sumala sa iyang mabinuhatan. Nan kung dautan atong nabuhat, sa pag-abot sa Ginoo or sa diha nabugtuan tas kinabuhi, makadawat ta ganti impierno mahigala, pero nagkinabuhi ka subay sa balaod sa Ginoo, tapos nimo nadawat ang kapasiluan sa sala, ang ganti nga kinabuhi nga way katapusan, maunay maangko ni adtong mga tao nga matinumanon, dili kadtong mga taong masinapakon. Niya pag atong basahon sa nandin niyo, apan sa diha nga ang usa ka taong matarong mubiya sa iyang mubiya sa iyang pagkamatarong og magpakasala og magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa taong daotan, maluwas pa ba siya? Dili na gayod. Dili na gayod. Hinumduman ang mga matarong niyang mga buhat tungod sa pagbudhi og sa sala ngayang nahimo, busa siya malaglag. Gihisgutan sa atong nabasa mga higala, ang usa sa diay katawo nga matarong nag-alagad nas Ginoo, diha nas eksaktong pagtuo mga higala, pero mibiya siya sa pag-alagad sa Ginoo. Kuyawa din, no? Kanang natas pagtuo ba, pag-alagad niya, ning biya ta ka na bang ning backslide ba? O sa may ingos Ginoo din he, ingon ni og magpakasala og magbuhat sa mga salawayong butang, gakao na mas magidili, bisyo na, lapas nas mga balaod sa Ginoo. O niya, nag-ingon sa nabasa din nga, mga salawayong butang nga gibuhat sa taong daotan, maluwas pa ba siya? Naipangutana, maluwas pa ba siya? Ang sa tabang sa Ginoo, dili na gayon. Og dili na hinumduman ang iyang mga matarong niyang mga buhat tungod sa pagbudhi og sa sala nga nahimo, siya malaglag. Ang atong gihimo nga pagkamatarong tingali sulod sa 50 anyos, matinud-anon pang nag-alagad si Ginoo, pero usa ka pagpamilok mibiya tas pag-alagad si Ginoo, naglapas-talapas na tas balaod si Ginoo. O niya, ning abtan tas kamatayon mga higala, may paglaom batas kaluwasan ning balis Ginoo, ang Biblia nagsulti, dili na gayon. Kalaglagan na unya ang atong madangatan nga mao ang impierno sa kalayo. Nito atong basahon sa versikulo 26, kung ang usa ka taong matarong mubiya sa pagkamatarong og magpakasala siya, ingon nga malaglag siya tungod niini. Malaglag siya higala. Maimperno siya tungod sa sala niyang nahimo. Gaingon ang 32, dili ko igakalipay ang kamatayon ni bisan kinsa, busa biyain ninyo ang inyong mga sala aron maluwas kamo, nag-ingon ang Ginoo. Di malipay ang ginuhigala nga mamatay ta diha sa atong pagpakasala, kay wa na magitay paglaom sa kaluwasan. Ang bayad sa sala, kamatayon. Unsang kamatayon na? Pinadayag 21:8, ikaduhang kamatayon sa impierno. Wa na'y paglaom, hinungdan ang Dios, dili malipay. Ang kalipay sa ginuhigala,
nga una nabugto ang atong kinabuhi, nakahinulsolta sa atong mga sala. Or kung nabackslide man o galing taron, wala na talikod na tas Ginoo, nabackslide na ta, wala ta kaunahon, wala ta ka balik og simba, dakaon na tas madulumtanan, gahimo na tas mga bisyo, supak sa kabutos Ginoo, balik pa, mintras may panahon pa, kay may kahigayunan patahigala alang sa kaluwasan. Wala matay time sa di pahingpit a pulso na itong tulumanon ni ang atong pensyon. Alam magampo kita, dalagpanan og makagagahom nga Dios na ka sa tronos kita sa langit. Daghang salamat sa kalampusan